sangyaw sa Diyos, sa Ginoo kay nagsangyaw, siya sa kalinaw. Hadungol kayod ang iyang kaluwasan kanila, nga makadlukon kaniya. Ang himaya nagapuyo sa atong yuta. Ang himaya sa Ginoo magpuyo sa atong yuta. Ang kaluoy ug ang kamatuoran magatagpo, ang katarong ug kalinaw maghaganay. Ang kamatuoran mo kiting gikan sa yuta, ang katarong mo dong-aw gikan sa langit. Ang himaya sa Ginoo magpuyo sa atong yuta. Ang Ginoo muhatag sa iyang mga kaayuhan, ug ang atong yuta muhatag sa iyang Apo. Ang katarong maglakaw sa iyang atupahangan, ug ang kaluwasan diha sa iyang pagkaagihan. Ang himaya sa Ginoo magpuyo sa